Boss, boss. Patudlog og kuan, boss. Unsa ang gito pag-stay, boss? Unsa kay position ato, boss? Sample, ano, muna siya ikon sa center. Center na. Ipagin mo, ikuan, kay wala to. Ika-stay man yan, tuyok niya, kay mo inana man. Boss, lahi naman na mo ha, boss. Holding hands man lagi to lagi. Away, tudlo, ay, buang, hindi ka day. Binayot mo to. Kasi binayot ka nga, tudlo, nga. Ikaw mo. Sige, sorry. Center. Oo. Ang kamot mo, position si mo kamot, kay imo ang iko. Awa. Unsa man to? Wala, oy. Lakas na lang ka. Paggawa sa bird, unay pagtanong mo sa kabayot. Sorry. Kung magpatudlo mo, Sorry ba? Okay ra. Oo. Okay ra. Sige. Magkupot ka din mo. Kamot ni magkupot nimo. Ana. Kana siya kay apil kay importante ni kay ma-feel nimo ang kainit niya ba kana makaya pa si mo ang kamot. So ano? Pa? Yes. Hindi ka start. Oh, shit. Kuyota, gilukan na pa to eh. Uy! Wow! Wala!